Daron atong kumustahon ang sitwasyon didto mismo sa Cebu. Live nga mohatag sa ato og update si Dale Israel gikan sa One News Cebu. Dale, good evening kanimo. Kumusta man ang panahon diha? Unya, unsang mga lugar ang grabeng naapektuhan karon sa mga pag-uwan tungod sa bagyong Wilma? Mayong gabi, Chiki. Walay hunong ang pag-uwan kagahapon pa. Labi na kagabi, Chiki. Pero karon taligsik na lang sa Tibok Metro Cebu gyud pipila ka mga lugar sa Tibok probinsya sa Subo ang nag-uwan. Medyo hinay ra nga ulan ang gibubo sa Tropical Depression Wilma sa Subo, pero ang kadugayon sa ulan mao'y hinungdan nga naay mga landslide sa pipila ka dapit sa Subo. Adunay mga pag-unos nga ginagmay sa mga bukid-bukid nga lugar sa Cebu. Aduna po'y mga pagdahili sa yuta atong nabantayan sa Trans Central Highway kagahapon. Mga sarado ang dalan padulong Balamban samtang gisigihan pa og clearing operations sukad kagahapon. Aduna pod minor nga landslide sa Lower Sandayong, Barangay Liki sa Sugod, Cebu ganihang buntag, pero nalimpyo ra pod dayon kini sa LGU. Napod pagdahili sa yuta dito sa Alegria sa southwest portion sa Cebu, din gisarado ang daan, pero dito sa Pulo, Cambunog Road padayon ang clearing operations hangtod karon sa maong dalan. Chiki. O nya maka-worry kaayo katong mga naigo ba sa Typhoon Tino, Dale? Naapil ba nga giulanan katong mga lugar? Unya, maingon ba nga nakapagpangandam sila? Chiki, adunay evacuation kagahapon sa mga nagpuyo dapit sa Kabadyangan, sa Riluan, ug sa pipila ka lugar po dito sa Kotkot, Piluan, nga gibahaan ng gikan sa Typhoon Tino. Gidala sila ngadto sa E. Veloso Elementary School nga usa sa mga evacuation center. Sa Mandawi City, Chiki, padayon ang nga nagpuyo kining mga pipila ka mga lulupyo sa Barangay Umapad dito sa evacuation center sa San Juan Gym sukad pa sa Bagyong Tino. Sa dinhipod sa Cebu City nagpadayon ang clearing operation sa Barangay Bakayan tungod kay medyo lapok pa kaayo ang lugar unya nahunong kining clearing tungod sa ulan kagahapon. Aduna pod mga pagbaha sa nga nasinati sa lungsod sa Dumanhog, sa Ilaya, Poblasyon, Tangil ug Barangay Tapon. Napod nabantayan nga rock slide dito sa Barile, wala hinuon na angol nga mga lumulupyo matod sa Cebu Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office. Balita na. Oy, unya Dale, kina-mention naman gyud mo ang gahapon. So gahapon pa lang naay mga report mo na naay mga pasaherong na stranded sa mga ports. Kumusta man ang sitwasyon karon ug tinuod ba nga wala paghihapoy gipalarga nga mga barko? Ako, Chiki, sumala sa Philippine Coast Guard Central Visayas, stranded passengers sa Tibok Region, iabot na sa 347 kabok. Pero sa pagkakaroon, kay niuli na yung katong mga pasahero sa ilang mga balay, kini mga stranded passengers kagahapon, aduna lay 211 na lang ka mga pasahero ang gipaistar sa Barangay Gym or Barangay Tinago Gym kagahapon sa Cebu City. Pero hinahinay na sad kining nawala tungod kay niuli na lang kining mga ilahang mga sa ilahang mga panimalay. Aduna po giluwas nga pump boat ang PCG nga usa ka pump boat dito sa Hilantagaan sa Santa Fe sa Bantayan. Luwas ra pod noon ang 5 ka pasahero niini. Sa pagkakaroon wala pa gipalarga nga barko para sa Camotes, Bantayan, Ormoc, Salete, Dumaguete, Negros Oriental sa Sorsogon, Masbate ug Padungpod sa Mindanao. Chiki. Dale, katong wala pa ning bagyong Wilma kay niingon naman ang ubang local officials sa Visayas nga alanganin na kuno kuwang na ang calamity funds. Unsa may mga measures nga ilang gihimo aron ma-address ni ba? Sa province of Cebu, Chiki, sa provincial government, last nato nga paghinabi sa Assistant Provincial Administrator nga si Edwin Empasis, ningon na 500 million na lang ang habilin sa 1.5 billion nga calamity fund tungod atong linog o Typhoon Tino. Kung adunay nasad kunoy kusog nga mga bagyo, maglisod na gyud sila sa kwarta sa calamity funds. Pero kaloy sa Ginoo, di man kayo kusog ning agi nga bagyo, wala sad sila ning nagdala og dako kayo nga kadaot dinhi sa Cebu. So ilang gi ampo karon nga dunay kung naapoy sunod nga bagyo, di lang ta mura og Tino, Rodet nga bagyo, ay ra sila maglisod gyud sila kung sa funding para sa evacuate. Sa pagkakaroon kay kaya pa daw nila ang mga funding, pero sa ginagmay nga kadaot sa pagkakaroon kaning Tropical Depression Wilma, Chiki. Okay, daghan kayong salamat og pag-amping mong tanan dinha, Dale Israel gikan sa One News Cebu.